makita na mo rin si Mutsubi. Yan naman si Sok. Ato i-welcome si Brother Ifriya Lapilla, Catholic Defender National. Yan i-upload sa FB. Salamat kayo, Brother Danny Gugdas, usa sa... Dre. Sige, go ahead. Balik na, brother. Bali na. Ana. Okay, sige. Salamat. Okay na? Sige. Adili mo. Ano na siya gyud? Ha? Adili mo. Ano? Ano na siya? Okay. Wait. Okay, salamat kayo, Brother Danny Gugdas, usa sa radio commentator sa DYRB, DYC Mogwan, itong BNFM. O ni Sister Jane, Gina, Brother Jikio, o baturan nungan niyo si Dennis Marquez, Carlo Balinas, o si Brad Sok Fernandez. Kaya atong iskutan nun, o mga brothers and sister, mayong gining hapon. Atong topic ron, murag, huwag man tumiskutin nila ang Larawan, Santos. So, man itong itapik, kaya mo man ay nakalista sa kuha ni Brother Danny Gugdas. Pero, naman naglaray na yung mga imahen, Larawan. Larawan ni, kinsa man eh? San Roque. Ini San Pedro Galungsod. Ini San Isidro Labrador. Angel. Perez Guadalupe, Jesus Christ, o Santo Niño, o itong Dublin, San Roque. Wala San Roque na chapel rin. So, muna itong niya, pangutanan ako. Naapa to si brother taga barangay Sitio na po, no? Si Brad, presidente sa Libog Chapel. Sabatan dito si Brad Joe Laborte. Oh, Joe. Siya mo ay nagkakaingon anong niata din. Laborte man no? Ato recognize si Brother Joe Laborte. Siya nga rin? Laborte. Joe Laborte. Oh, Laporte. Laborte. Laborte. Ato recognize kaya siya may usasahid sa Sanligan sa pare. So, tibok. Parokya. Kanang chapel. Ato na recognize kaya hindi na basta-basta kay sinang nga simuhid sa tanang kuwan. Under mga presidente chapel. Ano na panundihon sa natin? Ni kanayon, wenon recibit doctrinam Jesu Christi non habet Deum. He who does not receive the doctrine of Christ has no God. Ang dili madawa sa pagtulunan ni Kristo, may sama na way pagtuo sa Dios. So, bukat kayong panundihon sa kinadman nga ang pagtulunan sa Ginoo kundi madawaton sama ra ka sa usa ka buang naglakaw sa downtown area sa Colon na way kalibutan nga doon na may labi magkawang ng Diyos. Pero mali pagtulunan bugat eh. Ngay teksto na, 2:1:9 beses. Sikan ikaduhang buwan niya 2:1 niya 1:9 beses. Sikan dyan na brad. Niya ikaduhang buwan 1:9 beses. Unya, ato naman na-mention kanina ang Larawan diri sa Tubangan. Ang pangutanan na ko niyo, Sister Bader. Ano na ni mga gahong ang Larawan wa? Ha? Sa totos, brad. Wala yun. Tamo, doon na. So, nindot kayo ka nakakay may pulsade kay para magkakaton na. E matod pa ni Monsignor Caetano Gilmolingo kailan mo? Sana sa instructor katulog na ko. Kung si Leo Suanyos, buhay pa, naging daw, nakita kami sa, ito sa Cathedral Extension. Matod pa niya, ako sa ngingnan si Monsignor Caetano Gilmolingo, Grandmaster sa Latin, 90% Monsignor, ignorant Katolik. Matod pa niya, kung siya ignorante mga Katoliko nga, mga profesional man mga Katoliko. Muna yan po ba? Ignorant Monsignor, ignorante sa doktrina. Awa ka na, tinaod na. So, pwede naghanan Katoliko ignorante sa pagtulunan? Mga kaigsunan? Kanya,
akong ipambe, dili ni ako ha, muna panudlo sa simbahan Katoliko Romano. So muna yung usa sa punto nga itong i-discuss ang may tungod sa larawan. Kay masipyat ang panudlo, trubado ito na sa Ginoo. Linguang kita na ito masipyat kay Juan trubado ito sa Ginoo. Dili sa Catechism of the Catholic Church atong Sunday, dili, CCC. Kaya ang sukaranan sa kamaturan sa Iglesia Katolika Romana, pila man kamo? Pila ka sukaranan sa kamaturan sa simbahan Katoliko? Kung ari ka sa kining ari ka sa martial arts, ay uban nga mugamit ang karnes, uban wa imtihan. Kung sa may galamiton sa pag-discuss at matudlo sa simbahan ng Katoliko Romano. Una, sa bulan ng Bible. Kung sa pa? Muna masayo kita. Juan, nasa number 95 sa Catechism of the Catholic Church. Apostolic tradition of kining magisterium. Tulo. Ako masahon para naibaw mo ha? Para kang Biblia lamang ang atong basihan. Protestante na, dili na Katoliko. Kaganina, padung ko sa Guadalupe, sa Kaigog Jeep, nilive ko sa Facebook kung sa kababae, Bible Baptist. Ang naiber, ang ilaman ako, kaya sige ko balik-balik yun, ako'y programa sa Bisa Video, Lunes o Bernes, dili sa Guadalupe, dili sa Irwin. Sa ito ba, ang naiber, ang ilan, gina ko, Brad, concept ka? Kaya discuss ko na sa Baptist. Kunya, ang babae, kay baptisman, ibang po baruganan, napagtuo lamang luwasan. Sa sister, luwasan, Juan? Kining, luwasan mo sa yes. Asa mapasa sa Biblia? Nasa 1:14:6. Yan ang makita diyan na pagtuo lamang luwasan. Na masabot na, Brad? O, niya. Ang inyong pundo, Bible Baptist, Bible alone. Yeah. What the Bible says. What's your friend is saying? What the Bible says, niya, unbiblical, was Biblia ang ilang itudlo. Di ba? Legal na? So, muna nga ang Biblia, may usa sa sukaranan sa kamaturan, pero ang simbahan ng Katoliko may bahayan. It is clear, therefore, that in the supremely wise arrangement of God, sacred tradition, sacred scriptures, and the magisterium of the church are so connected and associated that one of them cannot stand without the others. Working together, each in its own way, under the actions of one Holy Spirit, they are all contribute effectively to the salvation of souls. Sa ito ba ay, ang sobranan sa kamaturan sa simbahan Katoliko Romano, tulo, tradisyon, o ang simbahan, o ang Bible. Iling Biblia, wahay rin itong wahay, produkto ni sa simbahan Katoliko Romano. O ito ang ingnon ko ng mga laing reliyon. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Kung wala kang simbahan, wala mo yung Biblia. So ang Biblia, produkto na sa Iglesia Katoliko Romana. Unya ang interpret sa Biblia, Word of God, only the magisterium ng simbahan. Kung saan man ang magisterium? Santo Papa o College of the Cardinals, Bishop. Wala yung magisterium, wala labot pare yan. Wala yung simbahan. Wala yung authority yun. O niya, alin na sa topic na ito, istudan, larawan, o ang ining magampo sa mga santos. Ato ni paningaw, mamix. Si Sir Jim, 25 minutos, no? 20 minutos, no? Badali. Ang atong kuhan kining isandig sa CCC, kay ingon din sa Catechism of the Catholic Church. Ato ni basahon kay kining CCC, kung bira man eh, kinapagkaon, magkiter mo, di ba, magkiter mo, may party, ana. Asa may labaw mga pagkaon na sa Lumisa. Ha? Litson, sakto yun. Sa talang libro, kani mo yung pinakalabaw. Mura na yung Litson. Dahil, promulgate ni John Paul II ang buhay pa. With the College of the Cardinals, October 11, 1992. Buhay pa John Paul II. Santo sa Maro. So ano ba, muna yung magisterium.
Pero with due respect, kung ang libro, magamit ha. Pero kini mo yung pinakabukat. Kaya mo man ang from the standard reference. Ato basahon ang 1192. Sacred images in our churches and homes are intended to awaken and nourishes our faith in the mystery of Christ. Through the icon of Christ and His works of salvation, it is He whom we adore through sacred images of the Holy Mother of God, of the angels, of the saints. We venerate the person represented. Ato ba, kini mga imahe na itong iskutan San Roque, San Pedro Galungsod, Jesus Christ Santo Niño, Virgen Maria, ang atong gipresentaran, atong gitahod ang mga larawan. Venerate, pero ang ginarawanan mo atong gitumong. Di ba? Kamingon ng laing reliyon. Ini mga Katoliko, may imperno ni. Nganuman, nagsimba sa Diyos ng larawan. Mo man ilang ang objection ba? Pagsupak ba? Unya, ang ilang pagsupak, mingon man nga, sumala sa Salmo 115 verse 4 to 8, ano na yung mata na dali nakita? Ano yung dunggan di kadungo? Ano na yung mata di nakita? Ano yung dunggan di kadungo? Ano yung baba di makasulti? O kining mga larawana sa Isayas 46, 6-8. Objection na ba nila? Isayas 46, 6-8. Niya 6, 8. Mudahing objection pagsukat. O niya, ang sunod na versikulo, Deuteronomio, Kapitulo 4, 16-22. Nino doon ay blackboard po doon. Deuteronomio 4, 16-22. So, kaya mga versikulo, ang pagsupak ni, kamo mga Katoliko, adunay larawan, nga lalaki, nga larawan, babae, kunya, ibuhatan niyo, yan yung isimba. Usana ka Jesus nga larawan. Muna, ningon ang Ginoo sa Exodus Kapitulo 20, 4-5, ayaw ka mo pagbuhat ng larawan. Laom sa yuta, dito sa langit, o kining sa katubigan. Kaya ko ang Diyos na abubuan. Exodus Kapitulo 20, 4-5. So, ang tubag, sama na pagtubag niya mga brothers and sisters na ang mga larawan, Diyos-Diyosan. Nyamingon bagi sila sa 1 Corinto 6:10, kamu mga Katoliko, di mo makasud sa langit. Kaya nagsimba mo sa Diyos-Diyos na larawan. Itambog mo sa impyerno, Hinilig 21, versikulo 8. So, saan na ito na pagsulbat? Grabe mga versikulo nga ibuhian sa mga pasyente, Biblia na. Imong suwag mo, Brad, wato kanyang 1 Corinto 6:9. Unya sunod, Pinadayag 21:8. Kaya na yun. So, ang punto nila, kining nilang ikutlo na sa Biblia, pero ang pag-interpret sa pulong sa Ginoo, wa may authority ang mga pastor sa born again, sa ministro sa Iglesia ni Cristo, sa dating daan, Mormons, Saksi ni Jehovah, sa Balista, why authority mo interpret sa Word of God? Kasi ngayon, ang simbahan nasa Catechism of the Catholic Source number 100. Simbahan mo ngayon, why authority ang simbahan na yung autoridad mo explain sa pulong sa Diyos. Maka-interpret sila, pero sa ilang kauginayong panabot, usang ng panabot na, sayop na pagsabot, private interpretation. Asa mabasa na? 2 Pedro 1:19-20. Lisa, brother. 2 Pedro 1:19-20. O niya, kining butang yung keywords ha? O 2 Pedro 3:15-16. Wala ka ng private interpretation. Sila mo yung private interpretation. Iwan niyo yung mga simbahan na magbantay mo sa ilang personal na pagsabot. Muna ilang pagsabot, ipahis Katoliko, Diyos na larawan sa Katoliko. Ngayon sa may counter na ito na, ato na yung atbangan sa pagtubag kining ingon na Diyos na larawan, dili referido dili sa Nas Kapilya, dili sa Luwer, Kalunasan, Guadalupe, Cebu City. Kung dili, yan ang
tiksuha, larawan na ni Mulo, Indiana, Jupiter, Rayna sa langit. Muna Jesus nga larawan. Kung sa may bersikulo na. Nasa Buhat 14:12. Buhat, Kapitulo 7, 42-43. Ulia, 1, Buhat 7, 42-43, ano? 1 Hari 11:33. So muna yung Diyos nga larawan, umatay pa sa Pablo, dili na ko po nag-bless gulo, kaya nagkaram nila akong ginamemorize. Lagana, 1 Corinto 8:4. Matay pa sa Pablo, we know that an idol stand for something does not really exist. Ang Diyos, nagpresenta ng adilit tinahod. Muna yung meaning sa Diyos. Muna ang 1 Corinto 8:4 sa Pablo. Ini, nakapanis Biblia ang mga larawan na nasa suod sa Sibahan Katoliko Romano. Worldwide niya, life is up, ipido. Ano? Oh. Napamay ko anday, kining napamay load gamit yung naghapon sa San Fernando Bible Exposition o nagtok yung Bretso kapon, regulation sa Lebanese sa Barangay Guba, City sa Domingo. Kami Bretso, hapon. So, muna na brother, listay mo ang revelation ng Jesus na larawan. Ang Diyos nagpabuhat o sagradong larawan. Ana, may Jesus mo na atong iyon na, lampoy mga speaker nga dili, tandugo ng objection para maglibog yung mga tao ba. Pero kamo tanaw sa ikon mo yung si Brad, abti kayo masuwat. Pagsumpak na sa lain yun na. Ngayon ba nga, bulisor ka, ang Diyos nagpabuhat o larawan. Mas mayo na kay, kuhan ba ka ng pamilyar mo na ito natin, dalawang lain yun na nisumpak na. So, ang kubag na ito na mga kaigsunan, ang Diyos nagpabuhat ng sagradong larawan at mga anak. Yung sa may teksto ebidensya na ang Diyos nagpabuhat ng sagradong larawan. Nasa kuwan, Biblia sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 18-22. Dino dito, ang Diyos nga labing kamahanan, Moises, ila mo Moises what? Kung mag-iskot ka Old Testament, ang ilado kayo si Moises nga propeta. Mag-iskot ka batong tugod New Testament, ang ilado kinsaman, Jesus Christ. So si Moises, kisugos Ginoo, pagkulit o lalaing larawan. Larawan sa kerubin, larawan sa kerubin. Kung saan may kerubin, huwag mo nito rin. Kaya sa Guadalupe Church, Dari Maria, kung saan may forma ng kerubin ba rin? Anghel. Ano may anghel dyan? Anghel. Nanas Cathedral Church, Cebu City. So magkatubayan ang tao sa altar. Ay wala, so duha kalarawan sa kerubin na ang presensya sa Ginoo. Pati maamot, hindi yung dito, no? Nanaw rin dito. Bisa. Abot, no? Naman ang Biblia sa Isaiah 58:1, Latina Vulgata, isinggit o gusog. Sa ito, kusgon sa. Pero dito mabalaka, Bradani Kugtas, kung usaw duha man tambong, kay Sisin Antonio di Padua. Ilan mo sa Antonio di Padua? Golden Mount. Ibiyaan sa mga tao. Pag wali ni San Antonio di Padua, ang isda, muy namati. Berting ilgigan San Antonio di Padua. Namati isda. Pag-ingol, ang di matinaw, Brother Jipreo. Sabay. Sa pamay. Umay nasulat sa Life of the Sin. Santos ko na, nabalaan. Layo ng tana. Wala manikuha, tama balaan na. Wala na! Magkatubang ang tao sa templo, altar, na tinawala sa mga larawan sa kerubin na ang presensya sa Diyos. Kinanindot pa eh. Wala na sa Iglesia ni Cristo Manalo nga simbahan. Ating larawan ni Felix Manalo ganito, pero may larawan sa kerubin. Naipoy simbahan sa Sabarista, may larawan sa kerubin. Nailarawan ni Jesus Christ niya sa Miller Hospital, larawan ni Cristo na sigawa. Pero, butang-buta na, pramaning lang panuban ba kayo? Tulik kong din, nilarawan. O niya, sunod, ang mga Bible Baptist uman pa mga non-Catholic churches, wala may gawa sa Aglipay. Aglipay o ganang ECC. Ano mo ECC?
Apostolic Catholic Church. Piki nga pare, tanawa YouTube, EYD versus Piki nga pare. Ibadlo na ito rin Rupil Banyog sa August 27, 2015. Pero ako ay nag-actual badlo nga nasa Logo Bourbon, Sitio Lao, Barangay Lao. Isugo ko ni Reverend Padre Leo Fernandez, na bago rin naman tayo pag-iulit, nasayin sa Matutina. Umigong na mo pare. I-hire ko na rito. Kanabuhan ba doon ko niya? Kuniya, gawas itong nagmisa-misa mo pare, na grupo sa ECC, Apostolic Catholic Church. Roman like what? So, kuya, mailad, mailad Katoliko ka naman. Ang dalang maglarawan ni Santo Niño, cross na po kayo, mag-gitbit na Rosariwan. Oh, ayaw mo palinga ng grupo nga ECC, Apostolic Catholic Church. Ako nag-ipakgan ito, personal yun, sa Barangay Lao, Lugo, Bourbon. Isugo ko sa dua kapare, Padre Leo Fernandez o Padre Nestor Rotelio. So, wala mo balik. Muna nga, pero, kusiniro ng restaurant pero nasa lang grupo na mga chapel. Nasa lapo-lapo nagana. Matnong ta nga, di kayo maglalarawan tinuod na. Kinahanglan na sanksyon ta parokya yun. Pura paroko. So, Kirubin, mingon mo nga yung reliyon. Kirubin naman na i-blood GQ dahil nga, yung larawan na ilarawan sa tao malaan niya. Kaya yung tuom Ingnon na mo nga, unay mabasa na sa Biblia nga, ano na yung larawan sud sa templo, larawan sa taong balaan. Nasa Ezekiel 41:18, na 2:22. Sa Ezekiel 41:18, ang Diyos mingon niya sa pulong sa Biblia, sud sa templo adun larawan sa kerubin, larawan sa batanong leon, o larawan sa taong balaan. Ato na i-discuss ito ko, kaya pang debate naman ako na yung gamito ng batanong leon kaya na may Santo Niño doon. Niya nadala sa namang King James Version. Nalingon sila nga, naghahapon dito sa Barangay Guba. Ipamutaan ako. Asa mabasa sa bagong tugon, Berlipin, ang Diyos ang babuhat ng larawan. Sa kanang tugon, naman na. Di na masupar na yung nagbubuhat ng ang Diyos ng larawan. Di ba? Kung hindi mo tuo sila imumang pangutanon, di mo matuo ang Diyos ang babuhat ng larawan, pangutanan. Absoluto ba? Absoluto ba ang Diyos wa magbubuhat ng larawan? Tubag, Pastor. Mingon niya siya magkamaban. Dili absoluto, nagbabuhat masal. Kung mingon siya absoluto, kung ako'y mabasa sa Exodus 25:22, nagbabuhat ng larawan. Uyon ka na, makakapastor. Muna nga, uban, tuos ka dugayo na sa Catholic Defender, nagwali sa Berso Fernandez, uban pa, ilan ang pamilyar ang mga argumento, na mingon na sila nga, uyon niya na ang nagbabuhat ang Diyos ng larawan. Pero dili, simpahon. Mana. Ang pangutana, sa bagong tugon, ay mabasawa. Nagbubuhat ang Diyos ng larawan. Ang tubag nako dito, akong inang mga minister, dili ka nang magpabuhat pa sa muli pumuntan na religugta sa una, pastor pa niya. Dili ka hanggang na magpabuhat ang pagtutugong kaya ang Diyos, nagpabuhat mas karang tugon na. Usa, there is only one God yun. Ang pagka-Diyos ni Kristo, pagka-Diyos sa man, ang buhat sa man, buhat sa anak, 1:5:19, the Father does, the Son also does. Ano mo buhat kung hindi sa pagtutugong, ibuhat mo sa man? Sugo ni Sugos Moises. So, ito ba ka na, nag-mention ang larawan gapon sa bagong tugon? Asa mabasa ng larawan sa bagong tugon? Nagyo. Pero ato sa pagkuon, adere nitong pare nga kung yung ibadlong isisipin, yung pare daw. Nagyo na, hulog mo no? Huwag na matuyo. Kung si Susimo Enricoso. Hindi nga pare. Nanay, YouTube. Badlong mo rin. Ingnan ko pa rin Leo Fernandez na kita kibati. Parang isugo-ugo. Kita ko. Yan di mo musukul mo. Sikreto pare. Dili nila mo kibati ni sila kay ang punto lang pag mo lang mabarato sila ba? Ari na mga simple. Banda di kumdan. Batikyo. Datong ni Ezekiel 41:18-19 mo na lista. Patanong Leo. Ato ng tandian. Dungagan. Itawag na sa Escribino nga Reverend verses. Di kanina na teksto ba? Kanang patanong Leo Kader, mo na si Sos, may mo na season, Leo na niya, dire. Itawag na personification ba? Figure of speech. Ato masama ang pinalihan, 5 matusay. King James version na?
Akin mo may balita na kung masawag. Isa na kaya ni Brad? Ay mo na Brad ani? Pantog na yung mga kuligure rin. Inanan yung gituna ang ilang Brad ani kay ano yung kuligo. Kaya mga abogado bitaw, mga revised penal code, ay naman na kuligo na ilang mga libro. Atong masawag pinilay 5-5. Ayaw paghilak kay ang leon sa banay ni Huda, ang gamanang kaliwat ni David. Midaog sa makatangtang siya sa 7 ka silyo o magabukad sa nilukot na basahon. Kaliwat ni David ang leon. Di ba? Ang Ezekiel 41:18 patanong leon. I-connect ni siya ang leon kaliwat ni David. Ang laing teksto, Pinedek 22:16. 22:16. Ako, si Jesus, nagsugo sa akong anghel, pagpadayag ng mga butana, ngadto sa kiglesia, galiwat ako ni David, o ako ang mahayag nga kabugason. Laro kay Jesus, ako kaliwat ni David. Sa ito ba rin matanong Leo? Muna si Jesus Christ. Matanong man. Sa ito ba? Dili, tiguan. Matanong. Kung sa manin, si Kristo naging pagbata ba? Naging pagbata. Ano yan? Kaya lagi sa pagkabata, kining ang bata sa English, masama? Child. Ang, kaya bata, balaan nila. Holy child, balaan bata. Sa kanya sila? Pero, santo ninyo? Atong masahol na ang King James Version na pagpruiba nga naagil sa santo ninyo sa Biblia. Dara. Buhat 4:30-31. Ato ning kanon mga kigsunan sa ining Acts 4:30-31. Kaya kung may ebidensya niya Holy Child Jesus, pero mukhang nga po ni Islam, reklamo ko ba na yung reliyon pero hindi nakakuha kay protestante may Biblia, dili man ni Katoliko. Pasabot, dili ni bias. Tara. 30-31. Ato ni kamerahan mga kigsunan ha. Na-interview din si si Brad Rosalito Abastas sa Tonis Gawa sa Nason, si George Simburda. Niya barber ni sa niya. Ako ning ikuan. Ibalik ba? Okay. Atong tanawon mga kigsunan ang kining para makita po sa laing kuan ba area. By stressing then for thine hand, toil and signs and wonders may be done by the name of the Holy Child Jesus. Samtang ipakyaw ang ilang mga kamot, nadawat nila ang katingalahan nga milagro pinagi sa ngalang bala ang bata Jesus. Sa to ba, nganong hingan naman ni Holy Child Jesus o Santo Niño dire nga kuan man, kining Acts of the Apostles sa ganyan niya, si Kristo ni kayab na sa langit sa buhat 1:11. Sa to, na si Kristo kalibutan. Nganong gihingan naman ni Santo Niño? Masabot, nalarawan ni Santo Niño. Basahon na to ang 31, buhat 4:31. Niyon dire, and when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together, and they were all filled with the Holy Ghost, and they speak the word of God with boldness. Sabi ni siya pa nga hubad yan, samtang nagampo sila sa ilang nahimutangan, nagtigom sila, nikurog ilang nahimutangan. Usa may, kuhanin ni brothers, kining ang sister nga, kung mukurog, usa may, hibaw mo na, kana mukurog, nahimutangan, nagampo ka, gitawag ng divine response, tubag na siya mong pagampo. Asa mabasa? Exodus 19:18. Mo earthquake na. Sa to pa, ni atubang ka ng Santo Niño, nalarawan, pero ang gilarawan na ni mong giampuan. Pero nagatubang isip, binirisyo na. So, naagi, ebidensya agad mga kaigsunan. So, dihan napita, na pribahan na itong larawan ni Santo Niño mga kaigsunan, niya, ang larawan sa mga balaan, ato ni tahuron. Kanya, nasayod mo, ang magubah sa larawan si Lutan si Herode. Asa mabasa sa Biblia?
Dito sa Cagayan de Oro, year 2013, Convention to National, nasa Branchikyo ito, pero i-imbitar ko sa mga sipli dito, pag-speaker, Brad Saldi Ukunog si Winnie Mingo, katong kapilyaha, na nagpisa nga pare, niya, sali pa magpisa pare na mutok, usa ko sa speaker. Matod pa sa mga silingan, ang larawan ni Brad, larawan ni Biribira, ipang putol ang liog, larawan sa tunig, kawat man, gisaka, sa Bornagin. So ang Bornagin, ibangutanan na kung sa himdang sa Bornagin, namatay na. So kining dayang larawan na akong basipadaan, kontra kas Ginoo. Asa mabasa sa Biblia nga ang larawan kung imong bukon kontra ka sa Dios. Nibaw mo nawa? Salmo 74:4-9. Salmo 74, versikulo 4 nga 9. Ang muguba sa larawan, kaaway sa Diyos. Kaya kung kaaway kas Ginoo, hindi na mulabang Ginoo nimo. Hebrew 3:6. Ang Ginoo mo dapig pa na nato, salin natin pa Dominus Mihi Dotornon tumibo. So muna nga, ang larawan, ato ning naman sa templo, ato ng tahuron. Asa mabasa ng tahuron ang nasa sa templo, nasa Leviticus 19:30. Ang wa mo tao sa larawan, saan man nasa Biblia, Brother Jikyo, ni disrespect pa sa Ark of the Covenant. Nasa 1 Samuel 6:19. 1 Samuel 6:19. Sa 1 Samuel 6:19, nagiyon nito, nilili ra sa Ark of the Covenant ang Ginoo na suko o ipapatay ang 70,000 sa ubang version 70,000, ubang 50,000. Sa Cebuano, muraras 50 o kamo, pero sa King James, 50,000 papatay Ginoo. Ano man, ni disrespect mo ang respetar sa Ark sa kasabutan. Arka sa kasabutan ba? 1 Samuel 6:19. Kung saan ang arka sa kasabutan? Basaha ang 1 Samuel 4:4. 1 Samuel 4:4. Kanang arka sa kasabutan, usana ka balaan ng trono nga ang kirubin niya ibutan. Sato pa ang presensya na der si Diyos Ginoo. O niya, ano na yung mga monumento dito kay pagguba ng mga kahoy, ang monumento ba? Purmas tao. Oras, sister. Wala na. Ang ipangduwasa, ipagguba. Pero, nayusa ka monumento, wag guba. Natingala ang maguguba. Ang mga tao, wag nagguba lagi. Kung sa itubag sa in charge dito, tao ng balaan. Wag guba. 2 Hari 23:19. So muna itong ikakuha ng images, ang imahen, sagradong larawan, 4 minutes. Sagradong larawan, sacred images, ipamuhat kino, idol object. So ato nakasaas mo na kuhan, pero ato nagpita ng mga santos. Kay, ang panudlo sa Simbahang Katoliko Romano, ang mga santos, kuhan, sadat, mo dalok at mga balaan mga santos. Isay mo dalok ang mga santos ya. Ano mo dalok ang mga santos? Una na, sa Juan 14:6, buka kay objection sa presente, kaya na mong gumito na, kaya na pa may 3 minutes. Kaya sa basketball pa, 2 minutes, taas kayo, magka-apas pa na. Sa mga NBA. Ngayon ito, Ikusum via et veritas, et vita nimo binit at patri minci perme. Sabot ito taga-kwakwak na, basta gamita na. Latin to, rehata wak nasabot, pero baro na to. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except me. Ako ang dalan, hinabuhi ko maturan. Wala pagkanto sa man kulimagi ni Kristo. Ngayon, kamo mga Katoliko, magi mo mga santos, mga balaan. Juan 14:6. Ang tubag na. Proverbio 15:8-29. Isuot ha? Rason na. Tulo ni kateksto ang tubag, niya ito ang siranay, umanay na. Proverbio 15:8-29. 1 Pedro 3:12. O niya, Proverbio 28:9. Anong teksto ha?
Kung diretso ka Ginoo og ampo, dili ka paminahon. Unsay rason? Gumikan siya mga sala. Babag na. Muna, si Hope, usa sa example na to. Si Hope, 42 City Living. Hope, 42 City Living. Tulog ka to, may ditso Ginoo, si Ilipas, si Bildad, si Sopar. Ni ditso Ginoo. Ingon ang Ginoo, dili na ko, kabagol na niyo gihangyo. Kabagol, ano mo Ginoo? Naboy mga babag, mga sala. So may bahaton mo Ginoo. Adto mo ni Hope. Hope, isa man isok, brother. As I said. Taong balaan, taong santo. Pinanggas Ginoo, Hope uno-uno. Pero niyon si Hope, sa Hope 5-1, Latina Pulgata, Hubad ni Monsignoria, Preno Complido, Pratiway di man, Ipinyam, Dinapinya. Hope 5-1, Latina Pulgata, di kita sa kongresyon na ingon ko. Dangog, usas sa mga santos. Nalitra po kita, daog na. San Pedro Galungsod, San Roque, dan po mo, Pirin Maria, Uy mahangiyos, Ginoo. Epektibo kayo na. Asa mabasa? Santiago 5:16. Santiago 5:16, the effective fervent prayers of the righteous man is avail much. Dakong kahimuan, magit ang mga santos. Kaya mga santos, uy mahangiyos, Ginoo, para na to. Kaya santos, kapila ko na, giwali niya si Pedar Sindiro, at mga mga naginundaw ko, unong ko katolik, nagbalik-balik niya, o gilit, nagbalik na preso. Nagbalik-balik, Bible study, Ruben Bradshaw Fernandez, GQ. O diha, kaya mga tapita ko ni tubangan ni mga kriminal ba? Ito ba? O siya maglakaw ro ko diha diha? Huwag kayo piliti? O siya magmotor? Huwag kayo pandemik, naundan na. Gumikan sa Rosariwan, huwag ko kabalik diha. Ang Rosariwan, tipun o gayo, isugo ko sa mga presidente. Pag-anas pulis, ang gwardiya opera, ay gwardiya, ilan man. Pag-anas pulis, na may kahit, sing-sing. Binuang ninyo na. Tanaw ko pitaka, ibiso tanaw sa nung gatoy, pitaka, Biblia, itanaw na. So, siyabo, Brad, at ito ka, bitsin bigit, at bang. Pastilan, turba, atong Rosario Bano, ya, kasamang presidente Kisugo, o, Catholic with the vendors, Brad Dubol, yes, Brad Adam. Pero why salah sa Brad Adam, kay, Kisugo, siya na malihog man. Taga mo to, wala yung masula. Bawal na, di ba? Kaling musiko, kuyog din ng jikit, reaction ba? Buwa may masula ng jikit, kaya mo na may kamera. Pero di na ka magdala Biblia. Sino magdala? Di protocol ko. Walang eskripto ka nila niya. Pero naka-ambit ko, pinipagkapos mga santos o gubang mga larawan o ba ako napaambitan. So muna na, damag sa mga santos niya kay nakam sa panahon. Pero ay galing diya, try kayo sa porset. Si Sir, si Dan sa niya. Tulog ka pagsimba. Adoration. Lisa brother, kaya na kupya na. Inyo tanoy nga pagambo, Reverend Diyos Ginoo, Salmo 26:4. Oh. Salmo 26:4. Veneration. Venerate sa imahen, larawan, o sa mga santos. Unya, veneration, sa versikulo na, Daniel 2:46-47. Daniel 2. Ya, 46-47. Ang ikatulo, special veneration, address to Virgin Mary. Special veneration. Asa mabasa? Lucas 1:48. Yan din na ko explicar kay ang oras ba. Ya, salamat kayo mga brothers and sisters sa inyong pagtambong. Ya, papatan nato ang Diyos. Last video minute. Salamat kayo, Brother Epinia, Dinapinia. So, makalpahot tayo pa mo sa oras. Handa mong sakripisyo. Ang inyong sakripisyo karon, di na makawang atubangan. Amen! Thank you. Saguan o magsakripisyo ta sa mubok na tanong. Tungod nag-aalam sa ating kalawati. Atong isunod ang speaker, umana ni ako, si Brother Jeffrey Keliosa. Usa ni sa Catholic defender, kunya oni tagiya sa the original Shumai sa tita. Kung order mo, punta ka picture siya, kaya andam sa mo deliver. Pero karon dili Shumai ang i-deliver, kung dili mga po sa Ginoo. Taasay ninyo. Salamat, Brad. Brad, hindi kong taasay mo murang din. Kuha? Lipat? Murpais. May gabi, kanina tanan, at pinagyon ni atong nanambong karon.
Ya, sa ato sang kura paroko, diya sa atong simbahan, may gabi o may hapon, atong tanan. Ang tema, nga akong ipa-update kaninyo karon mga kaigsunan, o tema may tungod sa cross, ano man, tungod kay, importante sa kining cross board, kay, di layo lang kasuban atong mga kaigsunan, kay nga ano kung mahulos ka, niya ka na kung cross, iya ko na siyawa, daghan kay sila kanang kuan ba, kanang kay reklamo ni atong pagpangulos. Yawa sila kay ba dahil kining cross, kini atong pagpangulos. Di ko na sa Biblia na sa Biblia. Unya mo ni unang kontra siyawa kining cross, kabantay mo nga ang usa ka kanang isudlag kanang utang espiritu, na ana cross di ba karate ang daghan ang kuan. Ayawa, paano mga kaisunan, ang atong tema, may tungod din cross. Unsa may kining sa atong pagpanguros, unsa may kahulugan din atong pagpanguros, sumala sa itudlo sa atong simbahan. Ang atong simbahan nagtudlo nga sa atong pagpanguros, atong gipadayag o atong gipaila ang usa ka Dios diha matulog ka persona. Nga mao ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Mao na sa atong pagpanguros. May una gyud nga ang lugar nining atong pagpanguros. Unya, naa ba tay kabasihan ang Elias Biblia? Naa kayo mga kaigsunan, naa sa Mateo 28:19-20. Nag-ingon diha ang atong Ginoong Espiritu ngadto siya mga apostoles. Naingon siya, paglakaw ka mga tos tibok kalibutan, iwali ang maing balita. Unya, ang motoo, bunyagan. Bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O, klaro kayo maam. Ya, o sana, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Ya, muli atong pagpanguros, maingon dahil sila. Wa man na mag-ingon dihadip nga nanguros na. Ang bunyagan diha sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Huwag yun na naningon diha nga pamuros mo niya, bunyagin niyo. Huwag na, wala nilang kuhan, reklamo din sila. Niya, may kanang Biblia. Kung na siya, sama nagsilpon na makita na ito sa gipuhat nila. Ang Biblia, pulong na sa Diyos. Dibutan niya, unsay mga pulong sa Diyos. Hindi ka gusto mo nila na makita ang ganang uros. Ang ilang pangutana, makita ka nga itong kaning ngalan sa Amahan, sa Anak sa Santo. Na ang Biblia mo ito. Sa ngalan sa Amahan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mana nga, dili man ang Biblia, o dili man ang kanang cellphone, dili man ang TV, nga makita nga ito. Basta nga itong pagpanguros, nga itong pag-ingon, Amahan, Anak o ang Espiritu Santo, na diha. Mana, pero kay di man din sila mo to, nga manguros ta, kay lagi, ang nasulat dito, ang man mo ingon nga, musahin ta sa krus, na nga, ato silang patagton. Kaya pag-ingon diya nga sa ngalan sa Amahan, naa ba na sa Biblia? Naa kayo, asang basa, naa sa pinadayan, 14:1, nag-ingon diya, nga, dito sa bukid sa Sion, nakita ko ang anak, o dunay kauban niya 144,000 ka mga tao nga nagbaton sa ngalan niya o sa ngalan sa Amahan nga napatik sa ilang agtang. Sa to pa ay nga ang ngalan sa Amahan napatik sa diha sa ilang mga agtang. Mo ni makita dito natos mga tao nga uban sa anak sa Dios dito sa bukid sa Sion. Mo na ato mabasa diha sa pinadayan 14:1. Mao na diha sa ang ngalan sa Amahan gipatik diha sa ilang agtang. Unya, karon atong mabasa diha sa Galacia 6:17. Galacia 6:17. Nag-ingon diha si San Pablo, maingon, wala na magsamok nako karon kay niya sa akong lawas ang marka ni Kristo. Unsa kuno? Ang marka ni Kristo niya sa lawas. Nato pa, ang ngalan sa Amahan, nasa agtang, ang marka ni Kristo, naa sa lawas. So, klaro na kayo, nga duha na ni sila, Amahan, agtang, ang
Kristo diha sa lawas. Kay Kristo kinsa man siya? Mao ni ang anak sa amahan. Kay niingon diha sa Mateo 5:17. 17:5. Nag-ingon diha nga ang amahan ningon, hindi mao nga akong pinalanggang anak. Ningon siya ngadto kang Kristo. Sa ato pa si Kristo mao ang anak sa Dios. Mo sa pag-ingon ni San Pablo sa Galacia 6:17, ang anak ang ngalan samahan niya sa agtang ang anak niya sa kong lawas, sa ato pa mao na kang Kristo. Amahan, anak, kanya sa nang laiguang. Ako ang nalang mga kaisunan, ang Espiritu Santo. Kaya ipatik mo sa Espiritu Santo, kaya napatik naman yung duha. Amahan, anak, ang Espiritu Santo, ipatik mo sa naasa Efeso 1:13. Nag-ingon diha na ipatik mo sa inyo ang Espiritu Santo. Usa, ang Espiritu Santo, ipatik sa. Kunya nasa sa Efeso 4:30, nga ingon diha nga iyo pasumpan ninyo ang Espiritu Santo kay kini mao ang gahom sa Dios diha kaninyo sa adlaw unya nga kamo pagaluwason. Sa to pa ang Espiritu Santo ipatik unya kini gahom sa Dios sa adlaw unya nga kamo pagaluwason. Pero kayo ipatik sa niya pangutana asa man ipatik ang kining Espiritu Santo. Mao na nga nasa Lucas 1:35 mga kaigsunan, sa dihang ang anghel mi duaw ngadto kang Maria. Nagsabaw, giingnan niya sa Maria. Las Lucas 1:35. Ningon ang anghel ngadto kang Maria. Ayaw kahadlok Maria. Mo konsad kanimo ang Espiritu Santo o ang gahom sa Dios magpabili na diha kanimo. Sato pa unsa may koneksyon ani sa cross. Tungod kay ang ipasabot diha nga kining Espiritu Santo mao ang gahom sa Dios nga nagpabilin niyang Maria. So, mailan na to nga ang Dios di adunay gahom nga mao ang gitawag natong Espiritu Santo nga mikunsad dito sa sabakan ni Maria ug nagpabilin kining gahoma ngadto ka Maria. Unya atong isumpay ang Isaias 9:6 nag-ingon diha. Alang kanato mayo sa kabata na tao. Alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag. O ang kagamhanan kato pagahom o ang gahom itungtong sa iyang abaga. Unsa kuno kini ning gahom? Gahom kan kinsa ning gahom? Gahom sa Dios nga gitungtong sa abaga. Unya unsa to ang gahom di ay kaning Espiritu Santo nga mikunsad ngadto ka Maria mao ang Espiritu Santo gahom sa Dios na. Usa kaning bata nga na tao mao kini gitungtungan sa gahom nga mao ang Espiritu Santo gahom sa Dios. Usa tulo na ang amahan alias agtang ipatik ang anak ari sa lawas ug ang Espiritu Santo gahom sa Dios itungtong sa abaga. Usa kompleto na. Nagdili na ninyo nganlan. Dili na ninyo nganlan o dili na ninyo nganlan.